Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News. Ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo kanan nga mo invest nang inahanglan jud ang lungsod sa Matalom nang inahanglan og mga negosyante nya. Ako maghangyo nga ato gihapong suroyon ang atong Matalom Bordok, atong ipadayon ang pagsuporta niini, atong ipadayon ang pagtabang sa atong Matalom Bordok nga mas moibo siya hinay jud guys, hinay jud. Pero atong paningkamutan bisan pa man sa pagsuway, I believe nga after the rain there is a rainbow. Okay? Charot ka guys, na mga correct. Tinaw daw. Nya katong mga farmers, ako mang hinaot nga mananom na ta. Mananom tag sugod aron o ma-create ng tabo diri sa lungsod sa Matalom. Doon na natay mabutang or mabaligya sa ato ang lungsod. Nya o kitahay guys, og daghan mong mga utanon, welcome mo diri nga mo deliver. O daghan mga isda, welcome po mo deliver diri sa ato ang lungsod sa Matalom. Okay guys. Kung mahinaot guys nga magtinabangan dito guys. Balikon ko has sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang ginahanglan og mga investor, nang ginahanglan og mga negosyante. Iko pipi andaw motabang sa lungsod ug mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.